Ako si Alma Asilom sa Alma Joy Vlog nga taga Baybay City, Leyte. So karon guys, makisaw-saw ta karon sa issue nga dakong scam na hitabo dito sa Cebu City, sumala sa atong mga nakit-an sa mga video or sa mga balita sa radyo o sa TV nga naay dakong scam nga nahitabo sa Cebu City nga na pangan o gripa nga diha man gani ko'y nakit-an nga gihimuan gani ni og kanta nga kining kantahan na nakakuha na ni og 20,000 plus nga views. Unja kanang mao to nga nagka-interest ko nga nganong nahitabo man ni nga kanang naagad jud gihapoy mga tawo nga ma-scam nga mag-invest og kwarta labi na nga way kasiguraduan nga or iigo nga ligon nga kanang dokumento nga kini mabalik ni sa atong panudlanan kung kita mo mag-investa og kwarta sa ilang giingon nila nga ripa kuno. Unja pagkahuman kanang ang katong mga scammer nga pila to sila ka mga babayi nga usa ni sila ka grupo nga mga babayi nga hung nakit-an sa mga gi-share nga mga photos o mga videos nga nagkuan pa kuno dito asa kuan kanang dito sa Bohol hing sulod sa usa ka hotel nga silbi sila ang mga guest ngadto nga bali nagbakasyon kuno unja pagkahuman nakit-an ako dito asa video nga usa ka malitang kwarta nga ilang nada. Daghang nang nagreklamo, nag-awadyay na ang mga member kay gusto nila nga i-claim ang ilang kwarta nga ilang gi-invest. Mauna guys nga ako wa man pud ko'y kwarta nga mag-invest pero dili gajud noon pud ko nga madali-dali og invest ing anang mga kwarta-kwarta kay kanang atong kwarta bisan pa og 500 sayang naman na nga makuan kanang ma-scam di ba maadyo na lamang na ato nang ipalit og 2 kilong isda nga tamarong. Naka-experience ko ing ani guys usa sa akong kaila or close friend nga gianha gajud sila si Ja sa ijang kanang sa ijang gadyong balay kay matud pa kanang magmanigro lagi kuno mag-invest kuno og 1,000 pesos pagkahuman kanang after 2 to 3 weeks ang 1,000 pesos mahimo na si Jang pila to'y giingon mga mutubo na kuno si Jang og mga 7,000 unja ang palusot pagajud nga istorya kuan kuno ni kanang programa kuno ni sa gobyerno alang sa mga kabos nga labi na nagnihit ang kwarta karon tungod sa pandemic. So, ang akong close friend, hing kuan sad si Janako, hing kanang nangadyo pod si Janako og tambag nga tinuod ba kuno ning giingon nga manigro nga kanang legit ba ni, di ba ka kuno ni limbong or scam. Di ahong gitambagan si Ja nga kanang bura man gani ahos jang giingnan nga di man nakatuuhan kay bisan gani sa bangko atong ibutang ng 1,000 di gan sa usa ka tuig majung motubo nag usa ka libo usa ka gatos mo na yung giingon ni Ja. So kanang imong giingon nga ang 1,000 after 2 to 3 weeks motubo og 7,000 imposible man po na tuuhan. So mao to si Ja nga hindi balibaran ni Ja pagbalik kuno inga ng pagkaugma ijang gibalibaran. Sos kay himbalik naman po kuno pagkahapon ingon naman po kuno nga bisan na lamang kuno 200 kay mobalik kuno na ining after 2 to 3 weeks og 1,000 imo to nga wa gajud si Jan noon nagpadala kay aho man jud siyang itambangan nga di katuuhan kanang 200 upat na nakakilong bugas pero di jud po na ingon kasing dako sa 1,000 nga giingon pero di gyapon nakatuuhan nga rason nga mobalik na si Ja og ing anak kadako nga tubo. So mao na guys nga nakisaw-saw ko dito sa
issue sa ripa sa kuan kanang sa Cebu kay unsaon man nga nag-away naman og mga member kay gusto na mo claim sa ilang na invest nga kwarta nga pila kuno ang ilang kanang gi-invest nga tubo sa ilang kwarta. So mao na guys nga kanang tambag nako di jud lang gud ta magpailad or magpada sa mga kanang magpada sa ilang mga atik-atik or kanang mga pangilad nga pamaagi nga dako og mo imbesta sa ilang kwarta dako nagtubo, pero kung ang atong kwarta safety tuwa sa kung ang atong kwarta tuwa sa bangko, so safety jud pero gamay ra og tubo. Pero at least ang atong kwarta kung tuwa sa bangko safety man sad, bisan pa og gamay ra og tubo kay kuan man nakagwardya man kumbaga. So kung ang atong kwarta tuwa sa laing mga tawo unya way klaro nga dokumento nga mabalik ang atong kwarta, bisan man gani ang kana ganing naipinirmahan di man gani mubadjad ng uban unsa pa ka nang mag-invest ka. Mao na guys nga kanang daghan naman rog mga kuan kanang issue anang mga scam about anang kwarta, mga paluwagan. So pwede man ta mo sud og mga paluwagan kanang mga legit, mga prominent nga mga tawo nga mga lig-on pod ang ilang background sa ilang pamilya mao punay ato sudlan. Pero depende lang man pod sa unsa jud na sila ka maadyo mga tawo nga magtubo og magtukod og mga kuan kanang mga negosyo about anang mga paluwagan, kanang ripa-ripa. So it means ang ripa-ripa ba ay ang ripa mauna ang raffle, o ba na?